First question from N. Calo. Baby Nitch, ganun wala pa man jud ko kitag forever na ko. Diyos ko, day. Ara na ka dapat magpanik. Kung 40 na ka, wa pa kay uyab. Pag-enjoy ang sa siguro, no? Kaya ang pag-uyab-uyab, sakit tayo na sa ulo. Ganun gwapo ang gipangita sa mga babae, Inday. Pa-shoutout ko, Inday Nitch. Di man good ka nga, Nicole. Pero ako matambag sa imo, ha. Kipanago lang good para di ka makita nila. Gwapo naman ka. Ay, syempre, follower good di ka. Hay palangga, asa man exactly sa pinamungahan inyo ba kay muuli ay naman ko hatdan tika og chocolate. Lamian ang chocolate ko, Loy. Pero PM lang ta, ha. Daghan niya ang makahibalo sa akong address. Dayon padadaan po ko nilang daghang chocolate na pudpud dingi po na. Pero taga-tahaw jud bitaw ko. Ehem, lami ikaw og chocolate, oy. Oops, wa ko nagpadungog-dungog, ha. Pero parang ganun na nga. Pa-shoutout my family, Baby Nitch. Ganun ganahan man ka sa kapamilya nga naaman kay puso. Na naman sa ko'y pamilya. Ikaw, ante, anong pipiliin mo? Ang tibok ng puso mo? Or ang pamilya mo? Sino ang iibigin ko? Kaustik ko. Nga naman nga bata pa kay kagnaw matured na kay kagunahuna. Much better kaysa siguro na. Pero baka pag-huna-huna, di ba, Meg? Anong cute kayo kada way ka masulti, bibi. Eleve, maliit na bagay. Nga naman gitawag ang hotdog nga wa may iro. Ano ko nang gitawag ang hotdog nga wa may iro. Pagbuot sa na, sa nagmugna. Big lover, siguro na. Nga naman dahil Nitch nga naa may tao nga hilig muasa bisan walay kasiguraduhan ang relasyon. Misalig manggula sila sa mga storya na walay laing nga unod, kundi puros na pagpaasa. Ayaw pagsad kung dili mo matuman para di ka masalikan. Ang Kimberly. Baby Mitch daw. Mitch ko, di ko Mitch. Nga nang sayop man nahigugma sa taong wala nahigugma nimo. Di man sayop ang mahigugma. Sayop siya ka, wa siya nahigugma sa imuha. Ikaw nga walay laing nga gibuhat. Kung di ihigugmaon na siya, bisag unsa pang mga sayop niya. Ay guma lagi, wag ay paghi. From Jeco Ablas Solis. Unsay maingon nimo Jay nga ginabugbog na sad si Cardo tapos buhi pa karon. Shout out na rin. Naambot na lang jud anang angkol cards. Naulaw na lang ang mga ering niya. Nasiyam ang kinabuhi. From Maria Ana. Nganong naay mga feeling perfect. Sinabi mo pa, naadyo daghan ana auntie. Huwag gas maka-judge sa uban. As if mga limpyo ka sila. Pero daw bet ng i-check. Uy, Diyos niyo, Marimar. Mas ka-judge pa man day sila. Nganong mas maluluyon pa man ang pobre kaysa sa mga dato. Hihi. Nitch, naminaw ka, Nitch? Naminaw ko ha. Nganong mas maluluyon pa man ang pobre kaysa sa mga dato. Hihi. Lisod sa jud auntie kung ang mga pobre pa maluoy sa mga dato. Kung sa maluoy ta nila, kidaghan sa nagkwarta. Nga muhanga sila nato kay mga purdoy kita. Hay, ako na suko ha. Pero mas stress lang jud ko basta maghisgot nagkwarta. Hi baby, as lang ako bangalan ni biya man siya na gipalangga man unta nako siya and I thank you. Basin mas bet niya ang tao nga wala magpangga niya. Naabi uban nga lisod-lisodon ilang kinabuhi para ma-challenge kunuhay sila. Naana jud dali in love kay sa ilaha pero wa jud nila pansin na. Siguro wa lang jud siya nahigugma sa imuha. So auntie, please pag-move on na. It's not easy letting go. Time just seems to run so slow. From Kimberly. So nibalik siya ang comment ni mo dahil. Baby Mitch. Sige, meet! Meet! I-meet na lang ko. Nganong walay pulos ang color white sa crayons. Di na jud ta kabuot ana ante. Kay mauna jud la ilang patakaran. Hi baby Mitch, abik waon ka artista sa ABS-CBN. Musugot ka? Bisag sa nak G-World pa lang nga channel. Okay ra, basta masugot lang pud sila. From Crane Gaming. Okay, sok magayta. Gina Mitch. From Kill Miming. Okay. Unsaon ako pag move on baby nga gahapon raman may nagbulag sa akong ex kay nibalik siya sa iyang ex almost 1 year na may baby. Ipanaw ra na sa akong mga videos ante. Mawala sa mga kasakit nga imong gihambing dira. Mag-enjoy pa ka ug makalimtan ang problema. Ayaw na tug huna-hunaa. Kaya manggihapon ka huna-hunaa ato niya. Bahalang sakit pero kalimti na. Lagi kalimtan naman sad kaniya. Kinalimutan kahit nahihirapan. Para fair pud ang life ba?
From Banhaw. From Banhaw. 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 Layong ikatawan na. Binuwi. Ko na ba? Adi na ka. Hala, tungod daw ni Banhaw. Tungod daw ni Banhaw. Di na sinig. From Banhaw. God bless you. Hihi, patabang lang unta ko. Tambag sa mga... Uy, serious ba niya ko, do? Patabang lang unta ko. Tambag sa mga taong depressed na di na makahuna-huna. Sa mga taong depressed na di na makahuna-huna og unsay maayong buhaton. Patay, serious man din ni uy. Pero bitaw, sa mga depressed sa kalibutan, ay namog kaguol. Kay naara ang Ginoo sa inyong kiliran. Ayaw mo kawagtang upaglaon. Kitanan problema, naay kasulbaran. From Christina. Baby Nitch, nganong kasagaran laki, mamiya man og babae once makabalo nga buntis na ang babae. Shout out habi. Di mo sila ginahan, mahimong amahan. Pamilya. Bitaw, kanang mga amahan nga walay baruganan. Hala, paglingkod na lang mo dira. May untag di rapud mo mabikugan. Pero bitaw, anak kay nibiya man sila. Kung maabot ang panahon nga maminyo sa salain, ug makaanak sila, promise, di ra gyapon na siya matawag ug maayo nga pagkapapa. From Shibi-shibi-shibi-shiyong. Sa kanili? Ay, no, shibi-shibi-shibi. Sama. Oh, ito lang. Sorry, I don't speak noodles. Siya. Nganong ilab kay Kuya Jay? Tubaga, please. Mahigugmaon yung kante. Okay ra na. Basta I love daghan na ha. From Shaira May Villalon. Nganong di malikayan, ma-insecure ka uban. Nganong kung di malikayan, di ma-insecure ka uban. Ma-insecure ka uban. Nasulti na ni mo, auntie. Di dyan na malikayan. From Mitch Fernandez. Mitch, para mo nga. Hi, Mitch. I'm Mitch. Hi, Mitch. I'm Mitch. Pa-shout out ko lang ga ha, nga mga naaman laki or bae nga dili makontento. Aw. Ako, hindi na ako makatubag. Hindi ako kinagilap. Bitaw, nagtuumang ko na sila nga mura nagbattery ang gugma. Nga ilis-ilisan na nila kung ma-weak na. Uy, palihog lang jud. Kana inyong mga uyab. Itrato na. Nga usa ka, chargeable nga battery. Para kung malubat, igo ka i-charge. Dili labay dayon pangitagi ka puli. Kung tinto na lang mo sa unsay na ninyo bi, inyo man ang gisugdan. Hala, barugi. Kung siya man ang mapili. Unsay rason nga ang uyab ni ex gusto makig-chat na ko meg. Okay ra jud na kung gusto ra ka maka-chat niya. Kaysa hilabtan imong kinabuhi o gi-judge ka as if kailasa siya imuha. Namangoy uban nun anak. Ya fear ra ba dayon nila nga ikaw pa na-insecure sa ilaha? From Rosalie. Nganong nauso pa man ang pinagtagpo pero di tinadhana. Wala man na sa uso-uso. Pagbuot ra jud na sa tadhana nga dili magkakamo. Hindi tayo pwede nagtagpo, pero di tinadhana. Hi Bibi Nitch, ikaw jud nakatabang nako pawala sa stress. Pa-shout out naman bi, singerist man ka bino. Kantaha daw gamay ang Flea Fla Flo with your version sa ulahi nga part. Love you B. So sabay mi sa akong mamsino. Flea. Flea. Flea-fla. Flea-fla. Flea-fla-flo. Fla-fla-fla. Sa Vesta. Sa Vesta. Kumalala, kumalala, kumala sa Vesta. Kumalala, kumalala, kumala sa Vesta. Oh, no, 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 sa Vesta. Oh, no, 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 sa Vesta. Kumalala, kumalala, kumala sa Vesta. Oh, no, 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 sa Vesta. Oh, no, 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 sa Vesta. Kumalala, kumalala, kumala sa Vesta. Sige lang tag-vlog-vlog, pero wa lang gihapoy kwarta. Charot lang. Pero bitaw, thank you so much sa tanang-tanang ni Tanaw. Especially sa mga nitiwas jud hantod dire. Please don't forget to like and subscribe. Like and subscribe. Like and subscribe. Okay, like lang jud do. So, sa mga ubang questions kawa pa na ubag. Ay! So, sa mga ubang questions nga wa pa na hubag. Dalawang beses na yan! Sa mga wa pa na tubag na questions, anak na lang. Kapag next time, guys. So, dire na yung kukotob, dire na lang kutaman. Dili na sa mugukod sa taong kusubudagan. And I, thank you! Pangit.
Sumao din ako sit up to. Di ba, purday kayo? Bagkan naman. May mo sponsor na. Salamat sa inyong pagpalit ng uban. Unsa? Salamat sa pagpalit. Gipalitan ni kag balay. Wala. Pasalamat mo ka. Sa Ginoo. Ay. Agay to blend. Garo na. Dungog. Dungog ka, Jay. Di lahat ng magagal ay isa